Salmo Kapitulo 19. Ang pagkagamhanan sa Dios. Ang kalangitan nagapadayag sa gahom sa Dios ug nagapakita sa iyang gipanghimo. Ang matag adlaw ug matag gabii daw sa nagasugilon sa gahom sa Dios. Walay pulong o tingog nga makadungog gikan kanila, apan ang ilang mensahe makaabot bisan asang bahin sa kalibutan. Milukop kini sa tanang dapit. Naghimo ang Dios sa kalangitan ug puloy-anan alang sa adlaw, ug gikan didto mogawas ang adlaw kon buntag. Sama sa pamanhunon nga malipayon human siya gikasal, o sama sa usa ka magdudula nga andam nang mudagan sa kalumba. Musidla kini sa sidlakan ug musalop sa kasadpan, ug walay makatago gikan sa iyang kainit. Ang kasuguan sa Ginoo hingpit, nagapadasig kini sa atong kinabuhi. Ang mga katudloanan sa Ginoo kasaligan, ug nagahatag og kaalam sa mga walay alamag. Ang mga tulumanon sa Ginoo husto ug nagahatag og kalipay. Ang mga sugo sa Ginoo klaro ug nagalamdag sa unahuna sa tawo. Ang pagtahaw sa Ginoo maayo, ug angay kining himuon sa walay katapusan. Ang paghukom sa Ginoo gusto ug matarong, mas maayo pa kining tingunghaon kaysa lunsayng bulawan, ug mas tamis pa kaysa puro nga dugos. Nagahatag usab kini, Ginoo, ug mahimangno kanako nga imong sulugoon. Ug kun tumanon ko kini daghang kaayuhan ang akong madawat, usahay dili mahibaluan sa tawo nga nakasala siya. Busa, Ginoo, hinui ako sa mga sala nga wala ko mahibalui. Tabangi usab ako nga dili makahimo sa mga sala nga tinuyo, ug ayaw itugot nga maulipon ako niini, aron walay ikasaway sa akong pagkinabuhi, ug malikay ako sa daghang matang sa pagpakasala. Hinaot pa nga ang mugawas nga mga pulong sa akong baba, ug ang akong mga gipanghunahuna makalikay kanimo, Ginoo, nga akong salipdanan nga bato ug manluluwas.